Na, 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 na. Gwapa kaayo akong mga bulak. Yeah, gwapa kaayo akong mga bulak. Wa mo kauban din mag ano ron, oh, magbenta. Tawagan ako si Bishki para magpakuyog. Kunwari, pagkuan kay ko, maglaag mismo nga karon ka. Ay, tawag. Hello, Besh! Hello, Besh! Good morning. Yeah, opo. Manglaag ta, Besh. Ha? Mulaag ta? Asa mulaag? Ito diri sa balay. Ah, sige. Paabot ko, ha. Bye. Ah, sige. Mananghid ako sa akong boyfriend. Saan na ako niya? Mulaag daw mi ni Besh. Ay, mananghid ako sa akong boyfriend. Unsa man ang akong trabaho oy? Ganiya ba ko diri? Di man ko gyapon mahuman. Hi, babe! Hi, babe! Naa ko'y tuyo ba? Baka naman. Unsa man to, babe? Babe, baka ano si kumangka? Mananghid lang ko ba na mulaag sa akong best friend? Isip pa ka. Murag wala na ako kay time sa work. Okay lang, sanay naman akong mag-isa. Sige na lang kung kay Sally. Murag wala naman ko kalipay siya. Hugot na pud siya. Pero lagi ko mulaag. Hugot na siya. Ay, lagi nga, babe. Para man akong upuan mo, lahat. Ay, suko-suko daw siya. Ay, so lang, babe. Ay, lagi. Sige na. Babe. Mulaag lagi ko karon. Sige na lang, oy. Adto na lang ka dito. Sure ka, babe? Yeah! Thank you, babe. Bye-bye, babe. Bye-bye, babe. I love you. Hi, Besh! Yeah, mulaag na ta, Besh. Ay, Besh, naa diay kasi go. Na sorry kaayo, Besh, kay na-late ko karon kay gilambing ko na akong boyfriend. Alam mo na, selosa kaayo ko. Ah, asa ta mo, Besh? Ora na ta. Maligya na ta, Besh. Oy, joke lang ta ko ganina. Maligya ta? Ngek. Ate, abi na ko manglaag ta. Meanwhile, Babe! Grabe kaayo! Ay, bisit niya akong kauban. Gusto akong friend. Bahala na kaniya.